Maayong hapon kanatong tanan. Pakigreet sa iyong tupad ug sa iyong doling na maayong hapon. So, di ay sa mga wala pa nakaila, ako si Father Chris Jan o Jan Awa MSC. Ako usa ka parokyano dinhi, no, gikan sa Babag o diri sa ko nagpuyo sa kumbinto sa una, ug ako pod ang leader sa youth sa parokya. O taga dinhi sab ko. Awa akong apelyido, ang akong lula Tumulak. So mo na nga kanang sa mga wa na kaila, no, ako si Father Jan. O na ako sa Camotes na assign sa San Francisco. O mao na sa mayong hapon kanatong tanan. Malipay ko nga mubalik, makita na ko kung kagalingon sa una, no, nga uban sa nag-serve pareha nila mga sakristan, mga choir, o kaubanan ko pa ng kasagaran nila, no, o makita gihapon. So lahi ra gyud ang kalipay pag sa inyoha, no, sa inyohang lugar nga makabalik karon sa ebanghelyo. Ang atong Ginoo naghisgot mahitungod sa paghigugma sa atong kaaway. Love your enemies and pray for those who persecute you. Usa sa pinakalisod nga buhaton, maski ang managsuon, kaparintihan, manag-asawa ug bana, manag-igsuon mag-away. Ug ang tao nga imong gihatagan og pinakadako nga importansya ug bilis sa imong kinabuhi, usahay sila tong mga tao nga nahimo natong kaaway. Kay ang mga tao nga makapasakit nato, ang mga tao ra nga gitagaan nato bili apan wala nila mabalik ang atong gi-expect, wala nila ma-meet ang atong expectations, o kita nasakitan. Unya kita sa mahadlok na nga masakitan, managang magpaisog-isog ang mga naong isog kaayo, ayaw kog sabda. Ang kasing-kasing mura na og kanang pusong bato, matig-ana. Usa ka tawo nga nagapasakit, madamay na ang tanan. Kay tungod lamang sa kasakit nga gilubong, sa kahilom ug sa kangitngit, sa kasakit kanunay ginaantos, mo na siya ang usa ka tawo nga kanang patay, usa ka tawo nga layo sa pagigugma, usa ka tawo nga dili mo dawat og pagigugma, usa ka tawo nga naa nagpuyo sa kangitngit, naa sa kasakit mga pagmahay. Mo na siya ang tawo nga patay, buhi apan patay. Sumuna nga sa ato ang Ginoo, ingon niya, ayaw na mo pag-focus sa lubnganan. Ang lubnganan, it represents kasakit, pagmahay, kapungot, kalagot, pagdumot, kangit-ngit, pag-inusara. Ingon niya, ayaw na i-focus ang inyong pananaw dinha. Wala na ko sa lubnganan, nabanhaw na ko. Ubani ko ninyo sa pagkabanhaw. So muna, kung sa ato dinhi, dili tanan naa pa sa pagkabanhaw, nisaka na gani sa langit ang atong Ginoo. Kung doon na pa sa ato ang membro sa pamilya,
nga naa pa sa Kalbaryo sa Biyernes Santo, agako nato nakita mo banhaw. Sumuna, no? O inahan sa kanunayng panabang. Sumunang, kung makita ninyo, ako ning ibalik ang word ni Bishop Dodong. Ang sinilas o sandal sa bata, nagabitay. Di ba? Ang usa ka bata, pag mahadlok, mudagan sa iyang mama. Mangayo og tabang, kasagaran mahabilin ang sinilas. Mudangop sa inahan. Bisan pila pay ato edad, matiguang tao bata, mangita tag mama. Atong inahan nga kadaganan, inahan nga kadangpan, kahilakan, kagaksan. Ug bauna siya dunay inahan sa kanunayng panabang. Dunay usa ka bata nga sila rang duha sa iyang mama. Ang iyang mama, iyang dak-an nga iyang mama, buta. Ang usa ka mata. Una iyang mama, single mom, kay namatay na iyang papa. Manuroy og utanon, una iya gayon gi kasilagan ng iyang mama. Kaingon niya, gapakaulaw kagayod sa ako. One time, iyang mama ni attend sa ilahang activity sa eskwelahan. Gisungog siya sa iyang mga kauban, iyang mama buta, iyang mama buta. Ug iyang gitutukan ang iyang mama ug giingnan niya, bahawa diri, kanus apa ka mamatay. Iyang mama ning lakaw nga sakit iyang kabubuton. Sa ilang balay, tungang gabi nakita niyang mama naghilak sa kusina, nakamata siya. Kay balo siya nga siya ang hinungdan nganong naghilak iyang mama. Sila na lang duha, apan iya pa jud gikasilagan ang iyang mama nga buta. Muna ngawa na lang siya midayon, no? Og inom og tubig. Nanumpa siya, moabot ang panahon. Mas successful ko, biyaan ako ning akong inahan. Og tuod, pila ka mga tuig, ning labay nahimo siyang successful sa iyang career o sa iyang business. Gibiyaan niya ang iyang mama. Nagpalayo siya. One time, iyang mama nagsulat, dong asa ka bisita asa ko bisan kausalang. Kay balo ka, love kaayo ti ka. Sa gamay pa ka, pirmi ka, uban na ako. Pirmi ka, anaa na ako. Dili gani na ako. Halos patugkaran og lamok og langaw. Kung mahimo bisita ako, bisan makausa. Apan wala mo bisita, iyang anak kay iya gajud gisumpa iyang mama nga kapakaulaw ra sa iyaha. One time ning ngita siya sa address sa iyang anak, iyang giadto ang balay, apan ang iyang apo nahadlok sa iya ug ningon iyang mama iyang anak, kinsa man ka nganong di anhi ka man diri, imong gihadlok akong anak, ikang butaha ka, pahawa diri. Ug sukad niya to, wala na mo bisita ang iyang mama niya. Nagpuyo siya nga mag-inusara nga natigulang sa ilang kubo sa probinsya. One time, dunay reunion nila, ning attend siya, pero ning adto siya ni bisita sa ilang kubo. Ug iyang nakita ang iyang mama nga anaa sa sahog. Unya dunay suwat didto ngayang gibasa.
Ingon niya dong, mingaw na kay ko sa imo. Gimingaw ko nimo kay sa tibuok na kong kinabuhi. Ang rason nga naningkamot ko nga magpakabuhi, ikaw lamang. Sa gamay pa ka, ang imong mata nabuta ka. Apan gihatag nako ang akong mata kanimo, kay gusto ko nga mahimo kang mudako, nga taas ay imong paglantaw sa imong kagalingon ug para sa imong ikaayo. Mahal kaayo tika. Ug nihilak siyag taman for the first time. Ingon niya, unsaon nako pagbalos ang tao nga nagpakabuhi para kanako ug para lamang kanako naningkamot siya nga magpakabuhi. Ingon ni ana, usab nga reminders kanatong tanan, bisan pa og unsay atong naabot ug unsa pa ka depektibo o unsa pa ang atong ginikanan, kaubos inahan og ginikanan gihapon nato sila. Dili kitang mahimo nga tao sa kalibutan kung wala sila. Dili nato sila pasipalaan. Ug mauna ang inahan, bisan unsa kadepektibo, way grado o unsa, magpakainahan. Muna nga duna kitay inahan sa kanunay nga panabang. Usab ang kauban, ang iyahang mga igsuon silang tanan profesional. Apan iyang usa ka kuya na priso kay nagpabuyag. Tapos niingon siya, ma, nganong si kuya palangga kayo nimo nga siya ang nagpakaulaw sa atong dungog, siya ang buluyagon, pero siya ang mas palangga ninmo. Ingon nila ni mama niya, na kamong tanan palangga nako. Ingon niya, ang ubang tao dili makahatag sa pagigugma sa inyong kuya. Kamo nga iyang mga igsuon dili sad makahatag niya ng gugma. Kinsa pa man makahatag ni anak niya? Ako ra, kay ako ang inyong inahan. Sumuna, no? Hinaot nga niini, giingon ka nato nga love your enemies, sigugma inyong mga kaaway. Hinaot unta nga sa ato ang kinabuhi, labi na sa atong mga pamilya, nga atong dugay na nga wala tinggi, o sa kadugay nga panahon gilikayan nato, sa kadugay nga panahon gipalayan nato, unta atong kasing-kasing tandugon nga ayaw patig-aha. Kung mopasaylo ta ug mangayo og pasaylo, dunay kalinaw ang atong kalag ug atong kasing-kasing. Muna nga magpasaylo ta bisan wala sila mangayo og pasaylo. Og higugmaa ang inyong atong kaaway. Ingon pa ni Father Jimmy kanunay, iniguli ninyo, daksa ninyo ang inyong mga mahal sa kinabuhi. Unya, hugta. Unya, ingna nga kanus apa ka mamatay. Basig inyong gakson, ha? So love your enemies and pray for those who persecute you. Amen. Palihog, banindog, ug ato karong ipadayag ang ato ang pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, bubuhay. Nagatuo ka. Diyos. Ganak niya Maris. Sa kahayag, gikan sa kahayag.
Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Agatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katawhan. Puno sa pagsalig sa Dios ato karong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan. Ug moingon kita sa matag pagampo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, sa atong Obispo, nga ang Ginoo mag-amping ug maglig-on kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod nga matagamtaman sa lumulupyo ang tinuod nga kauswagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga maligon unta sila sa mga pulong sa ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga nagkabingkil nga makabaton na sila sa pagpasaylo ug paghigugmaay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa World Meeting of Families nga paghimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 ngadto sa 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga sponsors, benefactors ug donors sa atong mga proyekto, ilabi na sa pagpatukod sa bag-utang simbahan nga ang ilang kinasingkasing nga hinabang mamahimong kapanaminan sa uban alang sa pagpalambo sa bertod sa pagkamanggihatagon ug ang madagayaong grasya sa Dios matagamtaman sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kalampusan sa pagpatukod sa bag-utang simbahan ug nga sa kanunay mapanalipdan nga malikay sa sakit ug disgrasya ang tanan nga mga milihok niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang nangamatay nga maangkon na nila ang kapuno sa kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Mupadayon usab kita pagampo alang sa atong mga personal nga mga pangamuyo. Sa kailanman sa atong kasing-kasing, nakaibalo ang atong Ginoo kung unsay atong mga gihambin nga mga kahadlok, mga kabalaka, mga kaguol nga dili nato masulti maski sa atong kapika suod nga higala. Kini atong iampo, ipangaliyo po, ihalad sa atong Ginoo sa makadiyot ato kining buhaton.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Ginoo, sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among walay kidutubang kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.